manan sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Vic. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Leaves. So why can't you say RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu, nga tumatatampo nagdasangan nga Vic. Bay, nabi ako ni bagong gi-hire diri sa atong office, bay. Puli ni Lani. Oh, mao ba? Mayo hinon. Ano sa siya masugod? Human ko nag-announce sa imong promotion. Ha? Promotion? Ay hala, ahak na slide ko da. Oh. Tarong ba? Ma-promote ko? Ha? Congratulations, Vic. Salamat, salamat. And Vic, after sa imong shift, ato ako sa kong office. May importante itang istoryahan. Okay, ma'am. So, since ikaw naman mauipuli ni manalo sa iyang posisyon, nahibaw na ka kung unsay trabaho ni mo karon. Yes, ma'am. So, next week, adto na ka sa probinsya nga branch ma-assign. Ikaw may akong saligan dito. Pilam ko ka adlaw dito, ma'am. O sa kabuhan. Sugkot na lang, bay. Basin pa dayo adto ni makita ang imong forever. Mo. Trabaho ako doon eh. Aw, mauli daw guwang jud ka. Bay, kano sa mga kamado ha? Ug asa man ka star? Indot sa Dinis probinsya. Pwede ko yung hangin. Papalit ako sa te. Ay, wala. Kapwa pa niya. Simple o probinsyana kayang yung beauty. Ako siyang amiga akong bit. Ha? Makikamiga ka? O miss, kana kung okay rin mo. Aw, amiga raman di ay. Uy, problema, uy. Kibaw ka kung sa'y problema na bay? Kung ma-inlove ka niya, Kung saan sa problema kung mahitabo na. di man niya nga temporary ra ka diha. Ano sa man? Sukol kag LDR? Unyaan na ako problemaho na kung magkauyab na mi. Ay noon? O sige, panguyabi. Unsa? Manguyab ka? Kabago pa na ito nagkaila? Di man na mo matter kung bago bang nakaila or dugay na. Ang importante nga, nakagusto ko nimo. O ginawat nga, nakagusto sa kanako. Kinsa man kay dili makagusto nimo, no? Unya, dawat magkako nimo nga breadwinner ba ako. Nag-eskwela ako, nagtrabaho. Unya, nagatiman pag ko sa bedridden na ako nga lola. Tabangan ti ka sa tanong butang. Atake ako chance. Okay. Okay. Okay, gisugot ako nimo. Oh, Vic. Gisugot na tika. Yes! Sigurado nung kita ka rin. O bay, sigurado na kay ko. Abi nimo, ginahangi kay ko niya bay. Kay buutan, masinabuton o kugihan. Bilib kay ko niya bay. Love na ginako si Vivian bay. Unya, saan na ni mo kung makabalik na niya ka dire? Ha? Dili ko mo sugot nga mobalik ka dito. Ha? Joke ra, uy. Ganong dili good town. Imo man ang trabaho.
Sige lang. Mubisita lang niya ako ni mo din. Sige. Tug ako sad. Bisitahon na sa doon niya sa inyo. Okay no. Ganahan ko na aron. Makaila na po ni mo ang ako mga ginikanan. Ma, si Vivian. Vivian, ang akong mama. Nice to meet you, Day Vivian. Nice to meet you, Sate. Pagmama na nako, anak naman sa tika. Og welcome kaayo ka dinhi sa among bahay. Salamat, Ma. Oh, love, okay ra ka? Nganong mo ro hago mo kikagnaw? Na-stress ko sa kadaghan ako gibuhat ko. Kay bawbi ako nag-eskwela pa ko. O niya, nagtrabaho pa gyud. O niya, nag-atiman pa gyud ko ni Lola before ko nilakaw. Ay, sakit kaya akong lawas, love. May pagwa na lang ka, muari usa. Aron makapahukoy ka. Day Vivian. Nakadungog ko sa inyong istorya. Nagdakog haplas. Makatabang is imong gipamati, Day. Ma, salamat na ma. Love, asa man ang sakit? Dere sa akong likod. Og sa akong mga bukton, love. Dali, aplasan ti ka. Paabuta lang ha. Kay karong taod-taod, ma-feel na nimo ang epekto anang omega painkiller. Wow! Kanindot anikod. Gawas nga, dali ra kayong nigaan akong pamati. Mura siya bugnaw nga init sa pamati. Kana tungod sa iyang bugnaw init sensation, nak. Effective taayo, no? Ana, imo na na, day. Salamat, Ma. Mga plas ko og balik inig uli na ako. Bay, niuli naman si Vivian sa ila. Tara na, duha tag basket na. Sige. Nangit ako. Dili ha? Nga naman, love. Naapala ko niya magigat-igat ni mo dito? O niya ikaw ba si matintal sa gadayon? Love, naibaw ka nga dili ko ingon ana. Og ipahurog gid ang ako. Bisag unsa pa isulti ni mo, Vic. Basta kay dili ko musugot. O kung musupak gani ka, magbuwag ta. Vivian. Oo ba? Nakabantay kag kausaban niya rong mga nangaging mga adlaw? Ubay. Ambot. Silusan mo kasi. Uy, sulti siya na bay. Uy, para may pause sa siyang limitasyon. Kung mo usap pagigani siya bay. Ako nagidun niya siyang prangkahan. Vic! Dali na, anak. Manglakaw na ta. Daghan pa kayo kong kumprahon. Okay, ma. Nalubot na ako cellphone. Wala ba di ko makapahibaw ni Vivian da nga mulakaw ko? Yan na lang. Ako lang siya tawagan ini kulay. Mao ba? Or basig naglaag ka? O niya, lingaw na kay ka dito, mangwa na ka makauna-una na ako. Love, ayaw ko pagsulti, anak. Ay nga naman! Kay sakto ko, no? Ha, grabe, no? O pag ka mo kontento na ko, Vic? Mukha to lang yapong kaslain? Imo lang yapong kong binuangan, ha? Wala lagi di ka binuangi. Imo mo kong syagitan. Hadilin ako ni mo love, no? Abi ni mo, Vic? Mas maayo paguntahon na lang gini nato. Unsa? Makigbuwag na siya ka? O, O sige! Sige magbuwag na, Vivian. Kaya ako, wala na siya ko makasabot di mo. Asa naman itong imong pagkamasan niya buton, ha? Vic, O dangon tani. Karon, paglipay-lipay na, nga ni sugot ko nga, magkabuwag na. Muna dugay na ni mong ipangita, di ba? Mong sige. Undangon ta na ni. I can think of all the times you told me. Napuno og napulaan na nasag ko tungod sa gipakita nga batasan ni Vivian. Bisag mahal pa nako siya pero dili ko ganahan nga magdugay sa usa ka toxic nga relasyon. Labi na ang relasyon nga way salig sa usag-usa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao gito mga hikalan kaagi ni Vic nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu.
Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga dekalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the biting time. Ang mong kaagi gibatan o dawa sa radyo ni Carol Marie Caen o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gadapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong